Giangkon sa Regional Maritime Unit 11 nga usa ka commercial fishing vessel ang ilang nadakpan sa Governor Generoso sa Davao Oriental tungod sa pagsupak sa gipatumang closed fishing season. Sa pakiginabi sa GMA Superradyo Davao kang Police Colonel Joel Garcia, ang hepe sa Regional Maritime Unit 11 nga tulo ka tawo ang nadakpan ug moabot sa 1.4 million pesos ang kantidad sa mga nakumpiskang ebidensya. Lakip sa mga tubangong kaso sa mga dinakpan ang unauthorized fishing, use of active gear in municipal waters, bays and other fishery management areas, ug fishing during closed season ilawom sa Philippine Fisheries Code. Samtang sa kinatibuk-an, nagmalampuson ang gipatumang closed fishing season sa Davao Gulf niadtong Hunyo hangtod Agosto. Sumala sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 11, base sa National Stock Assessment Program, tungod sa ginapatumang closed fishing season, misaka og 17% o anaa sa 900 metriko tonelada ang fish catch nga makuhang isda sa Davao Gulf gikan 2022 hangtod 2023. Mapasalamaton usab ang BFAR 11 sa tanang mga ahensya sa gobyerno, lakip na ang mga volunteer groups sa malampuson nga closed fishing season karong tuiga.